Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panigos sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kita tanan, nagakumpis sa lako sa Dios na makagahom sa tanan. O kaninyo mga igsuon, nga nakalapas sa kogdako uyamot, sa huna-huna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, araw ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, ug pasayloon sa ato mga sala, danon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami nga magdasig ka namo ang mahimayaong pangaliya ni Santa Lucia, Birhen ug Martir. Aron dinhi maghandom kami kanunay sa pagataw niya diha sa langit ug makaambit kami sa iyang kalipay nga walay katapusan sa umabot nga kinabuhi. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo ng imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basaw ni Propeta Isaías. Ayaw kamo kabalaka, katawhan ko, nag-ingon ang Dios. Dasiga ang Jerusalem, og ingna siya, nga wala na'y gubat. Nga gipasaylo na ang iyang mga sala, og siya nakadawat nagdubling silot, alang sa tanan niyang kalapasan. May usa katingog nga nagsinggit, pag-andam og dalan alang sa Ginoo didto sa kamingawan. Himuan ninyo ang usa katulid ug lapad nga dalan didto sa deserto alang sa atong Dios. Abunuhi ang tanang walong, pataga ang tanang bukid. Ang kabungturan mahimong patag ug ang dapit nga gansal-gansalon mahimong hapsay. Unya ipadayag ang himaya sa Ginoo, ug makakita niini ang tanang tao, kaya ang Ginoo mao'y nagsulti niini. May usa katingog nag-ingon, isangyaw, ug miingon ako, unsa may akong isangyaw? Isangyaw
nga ang tao sama lamang sa sagbot, ug sama lamang sa bulak ang iyang katahom. Malaya ang sagbot, ug malarag ang bulak, kung huy po nakinis sa Ginoo. Wala gayoy kalainan sa sagbot ang tao. Malaya ang sagbot, ug malarag usab ang bulak. Apan bulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa atong Dios. Tungas sabog nga bukid o Sion, ug imantala ang maayong balita. O Jerusalem, tigmantala sa mga maayong balita. Hala, singgit ug ayaw kahadlok. Ingna ang mga syudad sa Huda. Ani-ana ang imong Dios. Ani-ana ang Ginoong Dios, ug maghari na gayud siya. Ania siya, dala ang katawhan nga iyang giluwas. Sama sa usa ka magbalantay sa karnero, pasibsibo niya ang iyang kahayupan. Ang mga nati iyang kuguson, ug agakon ang ilang inahan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo atong Dios moabot nga gamhanan. Ang Dios moabot nga gamhanan. Awit ang Ginoo ug bagong awit. Awit ang Ginoo kamong tanan mga yuta. Awit ang Ginoo daghang iyang ngalan. Isang nyawang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Isang kilo ng iyang himaya diya sa kanasuran. Diya sa katawhan ang iyang katingalahang mga buhat. Isulti diya sa kanasuran, hari ang Ginoo. Nagamando siya sa katawhan, diha sa kaangayan. Maglipay ang kalangitan ug magsadyang kayutaan. Ang dagat ug ang makapuno nini palanugan. Maglibay ang kapatagan ug ang tanan nga naakan nila. Unyang tanan mga kahoy sa kalasangan magsadya. Manglukso sila sa kalipay at ubangan sa Ginoo. Kay moabot na
siya, kay moabot siya ron pagmando sa hayuta. Magmando siya sa kalibutan, diya sa katarong sa katawhan, diya sa iyang kamakanunayon. Ang Ginoo maana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iya mga tinunan, sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos nga karnero. Iya gayong biyaan ang kasiyaman ug siyam nga nanibsib didto sa bugton, ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inig kakaplag niya niini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karnero kaysa kasiyamang siyam nga wala na wala. Sa mao nga pag-agi ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gamayang bata. Maigsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong gabi sa tanan. Maigsoon ko kay Kristo, ang panahon sa Adviento maoy panahon sa pag-ampo o panahon sa paghulat diha sa paglao. Panahon kini sa pag-ampo alang kanato sa pagpamalandong balhin sa atong tawhanong kahimtang o kung kinsa kita atubangan sa Dios. Samtang atong pamalandungon
ang atong huyang o makasasala nga tawhanong kahimtang, ang unang pagbasa naghatag kanato niining bug-os nga pahinumdom. Malaya ang sagbot ug maralag ang bulak kung huypon na kini sa Ginoo. Wala gayoy kalain sa sagbot ang tao. Malaya ang sagbot ug malarag usab ang bulak apan mulungtad hangtod sa hangtod ang pulong sa atong Ginoo. Gipahinumdum sa ato mga isuon na kita wala gyud sa atubangan sa Dios. Murag sagbot, time will come, will all wither. We are nothing in front of God. But you know, my dear friends, bisan pa ni Ana, ang Dios wala magtanaw kanato nga walay kapuslanan. Nga naman, kay kita tanan, kita ang katahom sa iyang binuhat. We must remember, in the book of Genesis, it is only when God made man that He said, very good. And I tell you, my dear friends, this is how God treated us, even if in our life we become sinful. Time in our life, we destroyed our relationship with God. Where times we hide because of our sinfulness. But even so, God is there loving us. And that is why gipahinumdum sa atoa sa unang pagbasa, nagsulti usab kanato ang Dios sama sa usa ka magbalantay nga nagpakaon sa iyang panon, nagpundok sa mga karnero sa iyang mga bukton, nagkupot kaniya sa iyang dughan ug nagdalang ngadto sa ilang kapahulayan ang inahan nga mga karnero. This is what God is doing whenever God will see us in our lowliness, in our suffering. Mao kini ang gugma sa Dios kanato. Kagang gugma nga iyang gipakita diha sa pagdala sa iyang bugtong nga anak aron pagluwas kanato. And this is the reason why we celebrate Christmas. God deemed it worthy to be like us, to be one of us, to be with us until the end of time. Because God knows we are the pearl of His creation. And this is what the gospel is telling us. Na ay usa ka magbalantay, no? He left the 99 just to look for the one that is lost. And if you will tell me, is it a good decision? I tell you no. Because if you are a good manager, you will not take risk that the 99 will be there and risk also to be lost just to look for one. No? Kinsa man
ang muadto just to look for the one. But that is not how God works. All of us will always be loved by God with all his heart, mind, and even in his godliness. How many times in our life did we realize this? How many times did we fail to realize that we are loved? How many times did we fail to look God just because of a lot of things that we thought we need in life? Isa ka kwento, no, na magtatay, nag-away ang magtatay, si George o si Paco. Nag-away sila. Kinaugma, nakita ni George, wala na ang iyang anak sa kwarto. Gipangita sa tatay si Paco, ang iyang anak. Gipangita biskan asa. But the father decided, no, to go to a very known restaurant, and he put a sign there saying, kung makit-an ni mo ni Paco, magkita ta dire ugma alas 10. The next day, the father went to the restaurant. And lo and behold, na ay 7 kabata gahulat sa atubangan sa restaurant. 7 kapako nga gahulat sa tawag sa tatay sa paghigugma. God will always look every places just to bring us back. And there are a lot of Paco in our life who because nagtampo kita sa Ginoo, kay natay gihangyo, pero di niya gihatag, looking and calling God in his life. But you know, the very sad reality is that not all of us would like to go to God. Nga naman, kay minsan siguro nahuya na ta sa kadaghan sa atong sins. Murag maghuna-huna na lang ta, is God going to forgive me for all the sins that I've done? Or second, because dili ta gusto maputol ang ginahimo nato nga sala sa atong kinabuhi. But I tell you, my dear friends, God will always look for the opportunity to bring you back to His fold. Nadungog nato sa Ebanghelyo, si Jesus nagsulti ka nato, dili siya gusto nga bisan kinsa sa iyang mga binuhat mawala. Mga igsuon, bisag kitang tanan mga anak sa Dios, espesyal kaayo ang pagtagad sa Dios sa matag usa kanato. Ang Dios adunay partikular nga mga dapit sa kasing-kasing sa Dios alang kanato. Kung kita may selaag, ang Dios dili matagbaw sa paghulat sa atong pagbalik. Ang Diyos mismo ang mugawas
sa pagpangita kanato ug buhaton sa Dios ang bisan kinunsa ug ang tanan aron lamang kita makit-an. Maisuon, kung madungog nato ang tawag sa paghigugma, kita tanan, we are invited to respond to God's call, to respond to His love. Ayaw kabala ka mga isuon, kung kita makit-an o kuhaon sa Dios, walay kasuko. God will never get angry of us. God will never tell us our sinfulness. God will always look at us with love. Kini ang atong gipangayo sa atong novena kay Santa Lucia. God shown His love to Saint Lucia, and Saint Lucia responded to God's love with joy, biskan ihatag pa niya ang iyang tibuok na kinabuhi just to respond to God's way of love. Maigsuon ang atong pamalandong sa adlaw karon. Sa kining panahon sa grasya, giunsa man nato ang pagtubag sa tawag sa Dios sa paghinulsol ug sa iyang gugma. Nag-andam baya kita sa iyang pag-abot. Manindog ang tanan. Ang Ginoo mao ang magbalantay nga nakaila sa matag usa kanato. Maghalad kita nga magampo ngadto sa Dios, masaligon diha sa iyang gugma alang kanato. Mutuaw kita, balaang magbalantay, patalinghugi kami. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga ang simbahan, mahimong buhing timailhan sa matuod nga pagtagad o pag-alima kanila nga gisalikway sa atong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga sila nga nahisalaag gikan sa dalan sa katarong makadungog sa tingog ni Kristo ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli. Magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga ang mga kabatanunan makadungog sa tingog sa atong Ginoo, nga nagtawag kanila sa pagbag-o ug sa kinabuhing maalagaron. Magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga ang tanan nga nanag-antos sa balatian, makaamgo nga sila gihigugma sa Dios, pinaagi sa pag-amuma o sa atensyon nga atong ihatag kanila. Magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, makasulod latas sa ganghaan sa turil, og magsadya uban sa magbalantay, og sa tig-atiban sa ilang mga kalag.
magampo kita sa Ginoo. Balaang magbalantay, patalinghugi kami. Labing mapaungarong Amahan, gigiyahan mo kami subay sa matarong nga dalan. Dungga ang among mga pag-ampo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, magampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa yangalan, alang usab sa atong kapuslanan, og sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin, kining hinalad nga mga gasa, tungod sa imong kamag-gihatagon, kining mga gasa maghaling unta kanamo sa siga sa imong gugma nga mipadaog kang Santa Lucia batok sa tanang mga pagkasakit sa iyang lawas.
kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang imong santos nga martir si Santa Lucia sa pagsunod sa paningingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanong mga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo sila ang mga saksi pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang paniyapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimong pangusab, mihatag niningadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylong. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga malawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dan-a silang tanan sa pagsud-o sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni Santa Lucia ug San Ezekiel Moreno, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya, gihatan nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, nga pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, ug kayusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maana ang kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you, peace be with you, peace be with you.
Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Magampo kita. O Dios nga nagpasidungog kang Santa Lucia uban sa mga santos tungod sa duha niya kadaugan sa pagkaulay o sa martiryo. Itugot na nga muyo kami nga pinaagi sa gahom ni ining sakramento o guman kami makabuntog ni ini sa tanang dautan, makadangat kami sa himaya nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan og Anak og Espiritu Santo. Lakat kamo sa kalinaw aron pagigugma og pag-alagad sa Ginoo.